Hi everyone, CRP Films here. Another day, another vlog guys. So today, natakaroon diri sa Lumbia guys. And behind me is a bago nga open nga car wash. Nakadidot ani nga car wash guys is that already siya sa highway. And at bang lang ani is ang Our Lady of Miraculous Medal Parish Catholic Church. And then doon ni siya guys sa may City Hospital diri sa Lumbia. Naapod ni siya doon nga 7-Eleven, laundry shop and uban pa. Right guys, tara check na to.
bounce on the bass with it. Sir. Pag-inlog sa ligid, sir. Oo. Kasi lalong Kuhan? lang inlog gid siya. Oo. Makita mo ugaw. Yung pagkauman na to, brush sa ligid. Oo. Pagkauman na to sa ligid, mugs. Mags na. Gaman sa mugs. Mga tag-mugs, sir. Kuhan din ta vacuum. Vacuum po ganyan, no? Atong vacuum, basa dito sa body para pagkuhan na kuhaan na po yung ugaw. Gaman din, sir, pagpaugan po dayon tas body. Sa amin ang una. Okay. Unahan sa amin. So, tanti ang sa amin. Sa mirror. Gaman na yato, sir. Mahanda yan ang armor, fire block. Okay. Okay. So, unsa to nga itong gibuhat karon sa mga Nagpakuan ko sa mga sir, mga kanang basa-basa ni sir baka naman. Pero dili siya maglama-lama. okay. So, katong sa sulod imong gibuhat mo to siya. Ay mo to si pawala sa mga apog sir. Karong mo luguan ko murag gyapon check ng glass bitaw ta. Okay. So, para wala gyud. So, mo ni siya bawala og mga ano no. Sir, nawet ta sa kuan gyapon sir. Kung trapuhan gid. Kapuan Pirminti. siya. Okay. Taga minuto ani mo go kung gid lang kung basa diri sila lalom sir kung minani sir ba. Okay. Mutulo siya galit. Tulo sa sir tungod sa kainit ka sa sulod na may na sir. No. Okay. Munang kinahanglan isang kapuan. Yes sir. Karon di maglama sir. Oo. Bitaw ba? So guys, nato ka importante ang finishing touches mga ano para uga gyud kayo ang nasakyanan. Okay. Sa large 300 sir. Band and center 50. Kung gusto mo katong double sir, naabot tay vacuum, tire block o armor para lang sa dagko gyapon sir. Kung gusto kag additional na wax na 200 to 20 to 70 320 350 og laras na sa sir. Okay. Pero kung gusto kag back to zero sir, Ne. nagapoy package sir. Back to zero, body wash, vacuum, tire block, wax, ug armor sir, 70 ingon sa 1,000 sir. 1,000. Okay. Yes, sir. So dire day ma-matter kung unsa ka dagko nga sakyanan sir no? Yes, sir. Okay. For example kung dagko nga SUV kani siya nga rate inana Dili sir, para sir, kung sing nakuha sa sulod sa sir. package niyo sa inyong ano. Okay, nice pod no. So mo to siya guys, ay nung dumini niyo kita ninyo ang ano rates nila. Sir. Okay, nice. Thank you sir. Thank you, sir. Okay.